Okay, lawagin na ninyo. Oh. Sus, grabe tilapia na mo. Oh. Mao ni ang karamang kahit abot na ta sa akong negosyo nga isdaan. Dong. Hoy, Dong. Iguman ninyo glaw ka ng tilapia, paim na ninyo igumana. Yes, boss. Paim na. Nakinig may mga boss. Oh. Amo ipaabot ang mabaw. Oh, kay malumos. Ibutang na sa mabaw ang kuan. No problem. Oh, kanang gagmay, ibutang na mabaw kay malumos. Oh, mga kait, tara day ang gingon mo day nga sapa. Oh, tara. Hoy! What's up day mga kahit? Mo na magsakyan mga kahit, oh. Lisod kay meron mga kahit. Ato de meron sa Sibunga mga kahit. Ato ando na mo katong gingon nila nga linaw kuno, linaw. Kawasan po. Oh. Y Falls sa para linaw. Mo na mong gisakyan mga kahit, oh. Imo ming baboy. What's up mga kahit? Ato na tabad mga kahit, oh. Oh. Update lang mo na mo. Hapit na may mabot. Lugar nga Bunga si bunga. wala ninyong magpamanhi ka mga kahit. Kami rin nagkanhi kay wala mo manhi. Apa mo kare? Dami sa Kami man. bunga mga kahit. Patumi sa Mo ni lang ingon day kuno nga nailinaw kuno, nailinaw. kon mo na. Karon. Moy ato na to. Among sulayan mga kahit o nindot pag view ng mga kahit. Kay nindot gani amo ni tapos sa ninyo kay. Amo diha. Amo diha ay. May nadre ni. Tapil naman ninyo. Kara. Ano mga kahit? Okay. Kare. Lihay mga kain. Lihay. Paris. Welcome to the Paris. Oh, karon mga kaet, padung na talugsong day Barangay Kagay. Oh, mo na ni siya. Barangay Kagay, hapit ko na igo. Mo na siya Barangay Kagay. Mo na ni siya mga kaet nga ato-atuan. Nga ilang ingon nga. So karon mga kahit naglugsong na may paingon sa among padulungan mga kahit. Para mga kahit, mga nindana mga kahit, padulong sa among padulungan. Linaw nga naay tubod. Ura mismo diha sa iyang nahimutangan. Mga kahit, tuol na kita. Hapit na tamabot. Na atong padulungan nga lugar. Mga nindot.
bugnaw nga tubig nga linaw mga kahit. Karon mga kahit, ato nang maagian mga kahit. Ang linaw mga kahit. Medyo ako sang agian mga kahit. Kaya nga mga kahit, nasa may ikatod nga kargamento mga kahit. Kumana na yung mga kahit. Balik kami sa linaw, naligo kami. O, yara mga kahit, ipakita ko kaninyo ang linaw mga kahit. Ako ipakita kaninyo. Yara mga kahit. Suara mga kahit. Suara. Oh, mga kait, oh, nanaditan, abot ta. Tara mo sakyan na, service mo. Oh. Sa di pa dita mo ato sa linaw no kanang pakiton sa tamo sa among tilapihan. Ah, tanawan yan nyo. Pana. Ano yung tilapihan mga kait, tara. Ana. Dutskan. Ah. Muna tag-iyas tilapihan. Karon mga kahit na nato dire. Abig tilapia na ko. Nagitom. Karon mga kahit manglaog kami sa mong tilapiahan. Ah. Okay, lawagin na ninyo. Oh. So, grabe tilapia na mo. Oh. Mao niya ang karon mga kahit. Abot na ta sa akong negosyo nga daan. Tilapia, mayroon ka ni kahit. Ano yung negosyo sa Bayran Barkadas? Hindi lang sa mga kahit. Hindi lang sa naaron. Pagkakupay. Wala. Ako kanya mong tilapihan ka na kayo. kami lang ka kay mahirap pa. Malayo din. Padre mga kahit. Napalto tikas. Usa may yung kasturyan ng tilapihan na ito din mga kahit. It's so beautiful, it's Ah. It's a fish is very meaning. Ay eh. Grabe. Huwag sa kasako. Ay, kaya mga ligo tayo. Para makita nila kung ano sa'yo. Papasan ni kaabot kilo ang sani yun. Ha? Nanganikin. Pero ang harvest ani. Akong harvest ni mga kahit. Karong hinapo sa September mga kahit. Kay mauwi schedule ni niya. So karong mga kahit, arta sa pikas na pistanan mga kahit. Oh. Dadang sakop lang. Doon tayo sa kaliwa at kanan. Oh. Atas pikas. Dong. Hoy, Dong. Iguman ninyo glaw ka ng tilapia pa imnan niyo igumana. Paim na. Kinig na mga boss. Oh. Amo ipaabot ang mabaw. Oh, kay malumos. Ibutang na sa mabaw ang kuan. No problem. Oh, kanang gagmay, butang na mabaw kay malumos. Patay kamay. Dai guman niyo pagkaon. Oh, paim na. Grabe. Ang dami na Ah. isda. Ang dami ng isda oh. Mo ni giingon nila nga kung di nimo kayo ng isda, di makita tubig. Oh. May, mo tayo ang giingon mo may ha, paim na guman may. Oh boss. Ayun na ako. Oh. Paim na. Guman mo pagkaon ng isda, paim na. Gusto na ko pa yun na. Ang ako hugasan ng tubig daan. Oh, kana. Sakto na. Hello. Ayusin yung trabaho dito. Oh, kana. Nya kanang isda matuog ni di. May palayo yung kuha ng gagmay may. Malumos yan eh. Oh, malumos yan na. Ay, babutang laom. Pare mabaw. Karong mga kahit. Manamtag man laog. Busog na sila, gutom kami. Mga kami. Sekarang na. Ang isda busog, ang naglaog. Pamakaon. Oh, gitu. Kita ng abs. Ito. Daghang salamat sa nag-sponsor ning kuan na si Mark Canceran Manila. Oh, search Facebook. Search na sa Facebook. So, ano ko diri makait? Oh. Diri Teka. ko. Teka. Diri ko. Oh. Arat na. Oh, na. Oh, mga kait, tara day ang gingon mo day nga sapa. Oh, tara.
Pero mga kait, arita diri sa Gidutuban. Meanwhile. Oy, what's up mga kait? Uli na may padong. Uli na may. Oh, pananghi dayo. Mga kait. Ano Nang nang kaligo? kaligo. Ha? Gwapo? Kailan na may mga kait. Salamat sa Ginoo nga nag-abot ng biriway na tabo. Oh. Thank you, bro. Tara. Tara me, tara me. Aman. Oh. Laag niya lang tapon, kuyog mong tanan. Kuyog tatanan. Way problema ang sakyanan. Libre ra. Ako mga kait. Oh. Kung ganahan ka mo maligo mo diri, pangari mo. Oh, pangari mo. Way magpugong ninyo. Way magpugong. Kala mo. Oh. Ikaw sa inyo ha. Gigi. Oh. Nindot kayo. Ganahan mo mga rin. Oh, ari mo. Way magpugong ninyo. Nara gina inyo Wa- gina desisyon. Way magbuot diri bita mga Wa. ligo mo. Oh. Oh. Ay lang mabagit yan. Oh, ay mo bagit-kit. Oh, nyari me. Salamat. Bye-bye.